Bueno, ladies and gentlemen, ti paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, aso kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas iti sigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana adaw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanan nung labida tayo anay Kapitan Enteng. Nituyang kumaray. Nagsadot nga gluto iti si Dain may. Isumot lagayam asikan ti kanayon nga umay gumatang iti sardinas. Wen mare, nadlaw mo gayam. Ay naskan nga ilutuan na ka tapno saan ka ang mabisina na mapanijibang kagyaw. Nanakwanang, gumatang akman. Ay sus, nagpintasay na balasa. Anya tigatangan. Bawang kon sibuyas. Tagluto akman itinaimas amasida. Kasta aya. Mala, mabitlaang ta mga laak iti bawang kan sibuyas. Mes, ita ka lang ang makita dito'y kabildatan Saan nakataga dito'y tata? Manong kunamlatan. Di nakadimot pala kayan unay siya gayam ni Bade. Syakmot ni Rose. Baruak pa'y, aday. Balasang akpay mat. Marikwanang. Siya kaun timang bayad di bawang kan sibuyas ngayon nala ni Rose. Thank you, Manong Buddy. Basta si ka, Rose. Sa dino itayon ti balayaw. Di talaang Nay, agkaro batagayam Pari badong. Bade ko na mood Ay, agluto di Rose. Ala, bay amon ta agawid. Atuyon ti sibuyas kan bawang mo, Rose. Ay, winggaya man niya. Agluto ka pa. Sige, Rose. Agkita tanto manayin. Bye-bye. Bye. Ay, agasem day ta. Sino katam tinagan mo? Baday! Kat no naglawag abadong. Bayam kadilatan, maray. Imbagam pa'y abaro ka. Dakis ayat agarapaap. Naa. Ay na, nagpintasin ni Rose. Apay nga ita kamilaang anagam-amaw. Naa. Angkay, aglutluton niyan day. Aglablaba pailaan. Sa dino nga ron ti paggapuan di angot ko ang maigis-gis sa abawang kan sibuyas. Ay Ay, hudan dya. Makapabisin ng gay. Huwag nga rod. Di, Ijay samot ka ro ba? sa dino aka aroba. Saan mo't nga ijay balay na natuyang? Makapabisin na talaga. Ay, adda ka ro ba tayo analay nga gluto hanggang? Makapabisin da jay matalaga. Ay. Hoy, badaw! Anya ti angut-angutom dita Unay ka matintuyat. Insangpet mo pa ti pollution. Anya pollution? Day taangot tinangisit at sigarilyo Pabaliktad ti apoy na. So pollution. Ay, makapauyag. Hay, hanyangay nga rod lang abom dito'y tawa Diyan nga rod may gis-gis Ay na, makapabisain. Adula, may. No kumangamin ta agluto kamit itinaimas amasida. Ay, awan oras ka. Ada oras mo makikaroba, no agluto, awan. Mamin anumot la ti agluto iti napaw. Sakad to agsida iti asen. Dinalpas. Ay, makapaapal mo di sidaan nga iluto ti karoba. Nagawid ta umayak mangala iti sigarilyok anangisip. Saan ka nga glutaw? Makamukha nga glutaw. Makipanganak ijay balay ti kumarek.
Apay nga'y tapan nimidan nyo day tan nakadasar at araon? Ni Uncle Ni kwarog ka. Ay, mangan kayawn. saan mo't anaimas ti sidaan antay? Anya? Awan ramraman na. Ay, Intan sa langan makipangan ni Jeka Arubang ka. Unsa ah. ha? Nakapilpili kayo mat iti sidaan. Nabsuga ka? Sana ko namangan. Urasyak. Saan ako namangan? Nanay, ay, panawandak matan. Asino nga timangan ka na kita, ay? Ay, nag-walk out dakwarog kan inteng, edi mangan kami kuman, maray. Taapay, Saan kanu anaimas dyain lutok asidaan? naumada siguro nakanayon alining tatilot-lutuam. Kat anya ngay ngarud maray. Kat bawal ngarud kan ni inteng tinamantika. Ay, maray, ninsamot ka ba dong dayjay? Wen nga agpaysaw. Kan Papanan na nga ta. adamot awit-awit na aman lukong. Naggapuan na. Kasla di tamot ka aruba da. Nagadua ka aruba da. Ijay samot balay da, Rose. Sino aros, maray? Diyay ngay balikbayan anapintas. Ni Rose? Nagawi din? Wan maray, nagpudaw si ka. Ay, napan nga ro di mawat iti sidaan ni pari badong iti balay da Rose. Ay wan, malagip kaw. May gimatang ni Rose iti bawang kan sibuyas dito tersinak. Apay, saan ang mailutuan ni Marito yang iti sidaan na ni pari badong? Ay na, kasanaw kat inal daw ang mapanmaki kakaaruba ni Marituyang. Kasano na ngay ang mailutuan mo di asawa na. Isumat lagayam ang mapanan agdaw-dawat iti sidaan na ni pari badaw. Nagkapuam tataba daw. Ije balay da raos. Kanya ngay dito igamaw. Sa nga malukaw nga sidaan, kwarog. Ay, dito di mang angot mi kinaangkal ko amalutluto Inak manganan kwarog ah. Mabisina ka. Napan ka di mawat iti sidaan? Kitwin ah. Awan nga rod ni tuyang ko nga glutaw. Ay, mabalin mo't nga tati mapandumawat. Ada impalutaw. Awan. Siyak, ada ngamin impalutaw. Ay, masapol nga ipalutaw. Ay, kitwin ah. Kasta gaya agpaluto akto mamay. Kwarog. Ay, ayaban na ko ni Uncle Kao. Umayan, Uncle! Mala, tay nakmit manganay. Anya ay ati pagtungtungtungan niya ko ni pari ba daw. JC daan anapan na dinawat di tabalay daraos. Kut! Tangay sana na imas tiluto ni Antay. Mapantan tumit dumawat kini Raos. Balo na tendak ni antim na maambuan na. Siyak lang arudan Anya si kalaan. Iraman nak ah. Saan siyak lang. Di ka man agsaw iti kasta. Bukbuko da man ang tigra siya akon. Iraman nak ata, angkal na. Nagbuy-buya kan iti TV pa daw. Kitway, nalpasa ko nanangan. Nagluto ka? Saanin anas kain? Nanganam ngay. Masapol pa ay nga ibagak. Masaduta kun nga gluto. Ay kit masadot ka lang ah. Uray pa saan kan nga gluto tuyak. Adan agluto para kanya. Anya, Imas pa nga adayo tiluto ng amsika. asinaw deta para luto masasawa ma. Asinaw! Siputan taman ni Kabadong, numapan dumawat iti sidaan di tabalay da, Rose. Ay, sige man, maray. Oh, kita ang maray. Nakaigamanan iti malukong ni Kabadong arimwar di tabalay da. Ay, wan. Kitkitaan na pa'y tiaglawlaw na. Tumalangkyaw. Ay, amangan, nukuna na nga na makakita kan ko na. Dayayan, timarayan, napalan iti balay da, Rose. Inton madamdama, no agawi din, adan ton karga ja igam na amalukang. Kat anya ngay maray,
ibagata ka di daytoy kan ni Marituyang? Kumaa, saan samot nga imay dito'y ni Marituyang. Wag na, sa balimat nga minti papapanan na. Ay, sigurado, Mare. Saan nga amo daytoy ni Marituyang nga aramidan ni Badong na? Ay, Badong! Badong, agring ka! Badong! Apay ya. Apay anak katurog ka dita? Nabsuga gaya may. Nangan kan? Kunak matkin ka, asaan ka nakasapulan nga agluto iti kanay. Tadda para luto. Kunak! Asino dayta para lutom, ha? Ay, maturog ang mampay to yan. Hoy, Badong! Kasarsarita ka pa'y laang! Di nakturugan! Papanam ko araw. Mapanak mamut dumawat iti sidain di tabalay daraos. Sana mabalain. Siyak lang ti mabalin a dumawat. Apay ngay. Nay, sa pinagdakkel day tamalukong ngay gemaw. Kunan ni Uncle Huapon wak day tawi. Ay awanan ati dawatek no dawatem amay. Kay, dawat ka matadawat. Da kami mat itati dumawat ah. Ay sana mabalin. Nay. Ano ba nga idurunak ngay? Badong! Apay nga idurduron mo ni Kwaraw. Wan nga rob nana. Idurdurunak ni Tata Badong katawan mo't basol ka. Agulimag ka mamutsi ka, kwaraw. Amom ka din na tuyang. Hmm. Kanayon adumawat ni Tata Badong iti sidain di tabalay daraos. Ha? Podno ka day, Badong. Eh, Isumat lagaya makanayon nga ibagam nga da para lutom. Day tagayam karo ba tayo abalik bayan? Wan na tuyang. Kanayon adumawat ni Tata Badong iti sidain. ayun ay kamiting kwaraw. Badong! Kita man kwaraw. Ungtan na ko nito yan. Away! Awit kayo kanaw. Away! Ay, Saus. Anyang nga tanti mapaspasamak ka da pari Badong. Tanay, pinagawid mo tan ni Marituyang. Naamuanan ni Marituyang ter aramidan ni Badong na. Ay, nimot nga min Marituyang. Saan na nga ilutuan ni pari Badong? Wen nga rod Mare. Ne, imot ko arog dayjay. Papanan na nga ta. Mapanmat iji balay da Rose. Mapanmat dumawat iti sidaan? Kansaan ngag may sa. Nay, adda kadwana. Niinteng mag. Na, agin inayad da pay mat amapan. Ay ngam, di daam mo ang makikita ta ida. Mapan koong tan ida, Maray. Itan? Ay, sakbay ama isang makda. Inakaw! Agin inayat tanggal. Wen, asidagtan iti balay daros. Agsog Antay. Di ka man aganti-anti di takwaro. Dati talikudan ta. Ni anti papana. Wen! Papanan yaw! Oops. Si kabot nga agpaso. Di tala anti papanan mi. Di talangan tay. Dita. Taada pa'y igkem yaw, amalok ka. Ay, kwa pagpang-urko ti agtatakaw na ito'y amalukaw. Mapan kayo iti balay da Raus. Ay, uy, saanan tay? Ay, Pagkalukong ko na ito. Agawid kami kundi kwaro. Uwanan tay. Agawid kami. Kunayo siguro ang makalusot kayaw. Di ka mapaing agpalpaluto di takaro ba, ha? Kasanaw, di nagayam kayat nga ilutuan iti kanay. Ha? Seksi pa iti pagpalpalutwam. Kayat nagayam nga ilutuan, di agpaluto ah. Ay laklakayan kan! Anya ko ma, nulaklakaya ka. Kayat mo asawan, isukat nak iti day taraws. Nukas ta di nakilutuan, talaga nga isukat ka. Ay malmaluan ka ba taong malmaluan ka? Agimon ka mo't lagayam. Di nakmit asikaswain. Maminsan pa'y amapan ka di tabalay taraws. Talaga makitam! Ilutuan na kami na. Ha? Wanan! Anyaya ti kayat mo nga ilutok para kan ka! Ibagam! Ay na to yang. Ilutuan
Aswang met ngamin ni Tata Badong. Tapno saan nga agpaluto. Dita sexy ang kaaruba nyo. Ala, sige. Dita ang tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysona. Dawanin nung liabida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy ng istasyon. Agyaman kami iting kay panagdangag.